Dalan gikan sa National Highway Road Junction sa Barangay 1 hangtod sa Barangay Mias sa lungsod sa Katipunan, sementado na. Pag-blessing sa maong proyekto gipanguluhan mismo ni Governor Roberto Uy. Dawato nato si Lorvie Cabilin sa dugang detalye. Hingpit na nga nahuman ang nikantidad og 16.6 million nga pagsemento sa 1.6 kilometers nga dalan gikan sa National Highway Road Junction sa Barangay 1 hangtod sa Barangay Mias, lungsod sa Katipunan. Si Governor Roberto Uy ang nangulo sa ribbon cutting o pag-blessing sa maong proyekto ni atong Hulyo 24 ning tuiga. Sa simpleng programa nga gipahigayon, gipabati o gipadayag sa tibuok puwersa sa konseho sa Barangay 1 ug Mias ang ilang dakong pagpasalamat sa maong proyekto. Samtang sa mensahe ni Governor Uy ang gipamahayag nga andam ang probinsya nga muhatag sa mga proyekto ilabi na kung alang kini sa kayuhan sa katawhan. Kami sa probinsya andam kami tanang panahon nga muhatag ng mga proyekto ilabi na kung alang kini sa kayuhan sa katawhan. Doon lang kamo panano. Paabot ang iyong katuyuan, tanang importante ito kang katuyuan, kay kana matanom ko na sa kasing-kasing muna-muna. Dili na mo kalimitan. Hangyo sa gobernador nga hatagan og bili ug ampingan ang mga proyekto sa kagamhanang probinsyal. Ako lang gihanap kaninyo na unta hatagan niyo og bili kini atong gihimo nga mga project, ampingin niyo kini ug unta mabati niyo ang kaayahan sa inyong pagbiyahe o kabaguhan sa inyong pagpuyo. Labaw sa tan. Hatagan niyo pasalamat ang atong Ginoo. Ang maong gamay nga programa gitambungan usab ni Vice Mayor Teresita Matildo, SB members Maiko Wong ug Joy Balyaras, Provincial Engineer Alfonso Gore ug PDRRMO Head Christopher Sosa. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Sheriza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.